Pilipino mga higala nga namatay in taon, nadamay, gumikan mga higala sa pagbinungbahay na itabo no dito sa Middle East sa pagkakaroon. Bullseye! Bullseye! Atong maminahon, ang report ni Pangulong Bongbong Marcos mga katropa. Oh, katropang Bongbong Marcos, pasok! Pinuang! Sa nais kong i-report sa ating mga kababayan na sa ngayon, as of 9 o'clock Sunday, wala po tayong natatanggap na report na may casualty na Pilipino. Wala pong Pilipino ang namatay, wala na Pilipino ang nasaktan. At sa ngayon ay patuloy ang aming pag-monitor para tiyakin na nasa magandang kalagayan ang ating mga kababayan sa Middle East. Ang ating tuloy-tuloy na binabantayan dahil ito'y kailangan natin tuloy-tuloy na bantayan at hindi ito tapos pa. Palagay ko patuloy pa itong gerang ito. Ngunit sa aming latest report ay ang ating mga kababayan ay nasa safe na lugar at sila ay nakapunta sa mga bomb shelter kung saan sila at lumalayo sila doon sa mga bases ng Amerikano upang hindi naman sila mapalapit sa alanganin. Patuloy po nais kong i-report sa ating mga kababayan sa ngayon. Messenger na daw, lumalayo na daw sila sa bases ng mga Amerikano. Samantala din sa ato sa Pilipinas, ang daming bases ng mga Amerikano. Impas gyud ta mga igalag simbako. Simbako kang. Mabako ka nga ning utok sa Iran mga igalag maingon nga tanan nga mga bases sa Amerika kanang naa sa Pilipinas apilon. Patay. Magunsa na lang sa BBM. Bullseye! Bullseye! Magunsa na lang si Baby M. Magunsa na lang na yung pinakakurakot nga presidente sa kasaysayan sa Pilipinas. Pinuang! Maunay may tabo, musibat man eh. Yan eh? Ay, sos. Bullseye! Bullseye! Oh. Ikaduhang report dong. Kaya naa naman to'y alas 9 pa nas buntag. Pagkahapon, gikasubo na to. Nga naa na gyud mga igalay Pilipino nga nadamay in taong gira dito. Sige dong, paliw ko dong. Bullseye! Bullseye! Ikaduhang report. O sige. Pangulong Bongbong Marcos, pasok. Magandang gabi. Gabi ini, gabi. Mga kababayan. Pa sa kailis, gabi inam. Kanalulungkot ko na meron po tayo natanggap na report na meron na pong casualty na Pilipino dito po sa gera na nangyayari sa Middle East. Na-report po sa atin ay namatay po ang isang Mary Ann Velasquez de Vera na tigang Pangasinan. Siya po ay isang caregiver sa Israel na tinutulungan ang kanyang alaga para dalhin sa bomb shelter. Ngunit hindi na po nakaabot sa bomb shelter at inabutan na sila bago sila nakarating. Siya ay namatay dahil tinamaan ng shrapnel ng mga bumagsak na bomba. Na-identify na po siya ng kanyang asawa na isang OFW din na nagtatrabaho sa Israel. Lahat po ng tulong na kakailanganin ng kanilang pamilya ay ihahatid ng ating pamahalaan. Patuloy po ang ating pag-monitor sa kalagayan ng ating mga kababayan na nasa gitna nitong gera, patuloy pa rin sa Middle East. Asahan po ninyo na pagka meron tayong may i-report, ay i-report ko po sa inyo. Sige, salamat kayo. Magandang gabi. Maraming salamat. Maraming salamat ating reporter Ferdinand Marcos Jr. Pinuang! Reporter na dahi karon? Reporter na siya sa Bullseye mga higala. Pero kidding aside, no, pahasubo na to mga higala nga to sa pamilya. Pero kung naay mga report diha, ayun na lang siguro sa BBM kay murag lain matanawon. Murag mag-AI. Now, sa isgutanan mga igalas Pilipinas, kita naman yun mo sa mga video, kita naman yun mo mga katropa sa mga dong na kay mga makuha nga mga video diha. Namay ako adre, si Ma'am, ako sa inyong tawagan si Ma'am Wilma be. Kadali lang, standby lang. Na si Ma'am Wilma diha.
Ha? Gichat pa nimo? Ako'y tawag ani kay dali ra ni tawagan si Ma'am Wilma. May tag wala pa nag kuan ni. Sige. Oh, diara. Alas 8:01 na mga higala ang tagnas buntag. Oh, ni-ring na dong, ni-ring. Oh. Pero kapot na nagmakita to yang kuan diha dong, no? Iyahang unsa ni? Ada kana. Oh. I-open daw imong camera, ma'am. Alang. Oy, ako man gipalong man din ako ni akong volume day pagkabungot sa ito. Hello, ma'am, may buntag. Oy. Walay signal. Oo. Mahinay signal dong. Audio ra gid siguro ni. Bilaw audio dabi audio. Oo. Ato ning kumustahon atong mga kaigsunan nga mga OFW no diha manghigala sa amin. Hello, ma'am, may buntag, ma'am. Good morning. Yes, ma'am, hinay. Good morning. Oh, hinay signal no. Oh, kani kay audio lang, audio. Ay lang na video kay mo samot og kahinay. Hello. Sir. Oo. Unsa orasa diha ron? Nag-stress na. Stress na sa kadlawon? Oo. Kadlawon. Ako tong sila. Asa kay ni ma'am sa Oo, sir. Kuwait no, Kuwait. Oo, sir. Sa Kuwait ba na mga area nga gipang bombahan pod sa Iran? Well, sir, kanang sa ang grabing damage kay ang airport. Ang airport mismo sa Kuwait. Naisa ka pinay nga natangdan. Unya. Kumusta man ang environment diha kay Oo, sige, ma'am. Gahapon na nakakuan may bomba diri ako. Gusto kay nga bomba. Alas 11 sa udto. Alas 4 na diha sa hapon niya. First nga bomba, sa yung kusuga sir, na ginervyos na ko no, kay abigil na ko kanang kung saan ay nahitabo kay pagkakusog sa bomba, di isan ko po sa gawas kay nang halay ko ba. Pagsunod na ako, pag sarado sa portahan, naku hala, ito man to, ay gusto kayo ng bomba, tapos gisabon ko na ikatulong bomba. Ikatulong bomba, ito man to, nagsige nagsirin ko. No, ito naman eh, usan ka ng trial lang yung nagsirin kay last month magod, sige mag-sirin rin ka ng kung kita for kanang ilalang di-try ba nga ang sirin nga mugana ba, na. Ay kung nagkana akong kauban, kasi mo naman siya, dili maayo. So, nanagin-nahitabo siya. Kasi ino ko, kaya mo ang pulba, hapon, marupumit ka ng kuan, dili ka ng halos ka ng mahadlok ng gawas, pero notice lang kay, naamay ka na, suguon sa gawas, Mauto nga, kung mga sige nagsirin, mga di ka na sa alas 11, hantod na sa gabi, hantod na kadlaw, hantod ganin yan, nagsige po sirin ang Kuwait niya. Naay part dari sa, naay nagbuto ganihang mga udto naman siguro to, naapin nagbuto pero hinay na lang siya, tapos naay part dari sa Kuwait niya. Silingan ra na mo, kusudyo kaayo nga ka ng talaga ni mura ganit feel na nimo nga maglinog. Kuan ma'am kanang inig buto ma'am ma-feel ninyo nga murag mutayog ang yuta. Yes sir. Ang kuan diri akay kanang kainom gud ni nga kanang halawin unsa naman ni kanang abi ba nako ang Saudi ra sa unang ang Yemen kay last man ko to nag-Saudi ko ang Yemen ug ang Saudi naggira. Mudugo mo kay ito sa Saudi ay ko halawi akong magabalik naman ni Saudi sa unang ang kaling Kuwait grabe namang gira ani anak ko. Alam ko siyang kauban ko, hala, wag tayo na interest kung magkinoon sa manini, atong kaubalin na ito na safety, bahala na sila diya, kaya sila kargong sa gobyerno kita, wala man tayo kwandri kapadulnan. Ang imong amo diha unsa may kuan pod sa inyo nabay pahimangno nga ayaw mo sige og kumpiyansa, ayaw mo gawas nabay ingana nga pahimangno inyong amo? Sinaw ko ng istorya ko gahapon sa kong amo, iba na siya na mapit mo sila, wala di problema. Ay kung kamu ulit, sa kung nahuna kamu may problema, pero kami diri ang malaot mo, sa kung nahuna lang ba kamu may problema diri kay kargo mo sa inyong gobyerno diri, pero kami diri kung saan na lang mo ang presidente sa Pilipinas, wala ambot lang.
Kasi padulungan naman ni kung kinunsa. Ya, dito makaiulit Pinas, wa pa yung mga kwarta. No, tinuod yun. Pero imo na lang mensahe, ma'am, no? Amping diha og mensahe na lang nimo sa imong mga kababayan, kabanay diri labi na sa Panabo, no, nga nabalaka sab no sa inyong kahimtang diha sa may Middle East. Kanang sa akong mga kauban diri, nabiling na sa mga dol-dol ko kaya airport, already kaya ang airport diri sa mga sir. Kung naman na-realize ko na ako mga last month, siguro to, bantog diri nga na ay mga helicopter nga nagkaidoor mo ko lang airport na mo diri, may mga helicopter nga, ito ang kulor yung mga helicopter, mga kuan, pinanakabeses na sig, agi diri ang baning ko. Unsa man ni ang helicopter bali sa military diri sa Kuwait or sa laing lugar kay everyday kita siya nag-aagi diri sa mo diri lapit sa akong area. Ayon ko makaingon ko gahapon hala. Kabantura din nga may military nga helicopter mga last month siguro masiga agi-agi diri ang murag mo naman siguro niya anak ko ba. Nga matong na may kay paghangad na ko ko lang military una sa ibabawan. Wala ra ba ya jud ko niya. Tapos pagkahuman gahapon nahitabo na di ang gira gahapon niya. Uro ba tayo diri ang airport sa mua na kayo hindi kong kami pa ba buhay ani? No. Thanks. Pero so far safe ang inyong kuan karon. Area. Oo sir, safe na yun sir. Hindi, ganun kadlawon, alas 4 ako nakatulog sa kadlawon diya sa alas 4 ako nagatulog kaya nagsigya po nagsirin pero wala akong kabantay kay nakapin na siguro, wala ko anak kong kauban na lagi ako doon nagabuto wala niyo ko kabantay kay pagsan din akong kapuyan sa mata ako grasuso nagsigil niya akong sirin na ko lain ko naman taon ni ay ko maniguro man gud niyo magkinaunsa maniguro naman gud ani bahala anak sila. Sige. So amping diha ma'am Wilma, no? Amping kanunay, ampo kanunay. Diha sa imuha nahimutangan labi na diha sa may Kuwait. Ang pamilya des Panabo, okay ra ko diri agri paghihapon o inshallah makahuman lang kontrata sa uli. Sige. Salamat sir. Sige ma'am, salamat. Syukran. Ginabati mga katropa, ito ang usa ka OFW nga taga Panabo City. No, taga Panabo City mga higala, kuan pud sila mo uli, balaka sila no. Simba ko mga higala ang Pilipinas may igsoon, may mahitabuan ani. Unsao na lang. Ambot ka. Kung say mahimo ani atong presidente. Muna ginaingon lagi nako, manguros na lang ta. Sigurado gyud lagi. Bullseye. Now, niini mga higalang mga panghitabo karon, no? Gipanghinambog mga higala sa atong nasod nga safe kuno og lig-on ang atong seguridad. Lig-on ba uroy? No? Kini mga higala ay gipaniguro sa Armed Forces of the Philippines nga nagpabilin nga lig-on ang seguridad sa nasod og walay na monitor nga mga credible direct threat sa teritoryo sa Pilipinas o sa mga katawhan, luyo pa man mga higalas tensyon karon sa Middle East. Bullseye. Sa usabi kala ka opisyal nga mabahayag sa AFP, gipanayag niini nga hugot ang ila karon pakig-alayon sa Department of National Defense. O kaban pa nga mga ahensya may galas gobyerno aron nga bantayan o i-monitor ang sitwasyon mga katropa. Bullseye. Gitambagan usab sa militar ang publiko nga magpabilin nga kining mahinahon yung manusab mga higala maniid sa palibot unya dili basta-basta mutuo sa mga disinformation kuno. XFM Katropa. Og magpabilin mga higala nga i-monitor ang sitwasyon. Matod pa mga higala mutuo lang kuno dito sa mga beripikadong impormasyon gikan sa gobyerno. Bullseye. Anda mo sab kuno may higala ang AFP nga magpadala og puwersa alang sa repatriation o ang pagpauli sa mga Pilipino nga tuwa didto mga higala sa Middle East. Isip crisis response mga higala alang sa mga Pilipinong apektado kuno galing imando sa atong gobyerno. Problema na ron, no? Pag abot dres Pilipinas bay wa gyud mga trabaho. Pero wa kay mahimo sab kay kinahanglan ka mo uli kay gira naman ito sa mong lugar. Kini mga higalang ubay-ubay baya gyud nga mga Pilipino ang naa sa Middle East.
Bullseye. Bullseye. No? Mga DH na to, no, mga domestic helpers, uban pa nga mga higala nga mga industry, daghan kayo na sa Middle East may higala kining area sa Bahrain, no? Mahal ba kining kwartas Bahrain ba, no? Kining Kuwait, Qatar, United Arab Emirates, no? Naaraman ni sila sa isa ka area, no? Naaraman ni may higala sa sa may tawag na dia, Amrag Arab Peninsula ba na dia? Bullseye. Bullseye. So ang dako kay nga challenge ani, kung simbako mga higala, papaulion sila sa Pilipinas. Unsa may programa, no, unsa may kaayuhan may gala nga ikahatag sad sa atong gobyerno alang nila. Bullseye. Bullseye. Kaya kini mga tawhanan ni, no, mao biya ni tighatag mga higala og dollar. No, gani mga higala sa ato ang ekonomiya sa Pilipinas. Mao man ni atong mga saligando sa mga remittances, no, nga dako kay tabang usab sa atong mga higalang GDP, no, sa atong ekonomiya. Bullseye. Bullseye. Nandunot nini may gala, gimanduan na pod kuno ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Foreign Affairs, DFA, o ang Department of Migrant Workers kon DMW, nga ipatuman ang tanan nga mga contingency plans aron nga masiguro ang kaluwasan sa mga Pilipino nga na may gala sa Middle East. Bullseye. Bullseye. Sa usa ka opisyal may gala nga pamahayag sa Pangulo, pangusga niini nga paramount o pinakaimportante ang seguridad sa atong mga kababayan nga naa kuno may gala sa nasangpit nga lugar. Bullseye. Bullseye. Sigon may gala kang DFA Secretary Maria Teresa Lazaro nga nasa full alert karon ang embahada sa Pilipinas sa Tehran o Tel Aviv. Ibero sabi gala mga nasod sa Gulf Cooperation Council kundiin mga igala daghan ang mga overseas Filipino workers mga katropa. Bullseye. Bullseye. Gi-kumpirma usab no sa Department of Public Works and Highways, Department of Foreign Affairs, na DPWH man ni. Nga kasamtangan garo may galagwa pa kunoy gi-report apan sa report may gala kagahapon ni Pangulong Bongbong Marcos aduna nay usa may gala ka Pilipinang namatay didto mga gala sa Israel. Bullseye. Bullseye. Sunod nga pangutana kay alas 8:14 na mga higala. Pila ba, unsa ba kini mga higalang gipangbombahan didto? No? Unsa ba ni mga higalang gipangbombahan didto sa maong mga lugar, Kuwait, Bahrain, Qatar o kining sa UAE? Unsa man ni nga mga area? Gawas ning airport, alang sa inyong kasayuran, kini mga lugaran ning gipaulanan og bomba mga higala sa Iran. Mao kini mga gitawag nga mga US military bases. No? US military bases walay gipili diri. Dili lang one country kay ang target mga higala sa Iran is not Qatar, not Kuwait, not UAE, and definitely not Bahrain. Bullseye. Bullseye. Kaya kung butsubayon may higala, parihara ba na silang mga relihiyon? No? Kini mga tawhana may higala, they are Muslims. Kini lang mga sa Iran, murag mga Shiites ni sila. Shiites. Pero katong murag traditional faction of mga kaigsuunang Muslim. No? Kining namang duha man gud ka faction dia Shiites o Sunnis. No? Pero definitely mga higala puro na sila mga kuana no, dakong bahin sa population Muslim na. No, inuno ani dili ang kalaban sa Iran mga higala is definitely not Kuwait, the government of Kuwait. Ang gikalaban sa Iran mga higala is definitely not the government of Bahrain or the Kingdom of Bahrain or the Emirates mga higala or the United Arab Emirates. Dili na mo gikontra niya. Ang klaro kay diri, ang iyang gipunting kung asa tong mga military bases sa Amerika. Ngano man kinsa may kalaban may higala sa Iran is the United States of America. Bullseye. Bullseye. Kung inyong mahinumduman nga panahon mga higala ni Donald Trump sa iyang first term, no? Napatay kato mga higalang highest ranking general sa Iran. Nga human nga gipa-drone attack mga kaigsunan. Na hunong ang mga tension niini, gumikan mga higala kay nawala napulihan man no ang termino ni Trump, napulihan ni Joe Biden. Mga 3 ka tuig si 4 ka tuig si Joe Biden. And then napildi magahigala na sad ni Donald Trump ug karon lahi na po'y gitarget ni Trump kay matod pa sa report patay na kuno ang supreme leader or ang si Ayatollah Khamenei
no, Supreme Leader mga higala sa Iran. Bullseye. Bullseye. Naglaom sila nga ang kamatayon sa Supreme Leader sa Iran makapahinay sa puwersa may higala ginatawag nga Islamic Revolutionary Guard. Pero murag wala man. Kay padayon man karon mga higala ang mga bombing, mga drone attacks o nga target na actually dili man civilian ang na-target. No? Dili civilian mga higala gina-target kundi ang mga military bases apan ang luoy lang kaya mga military bases may duol sa mga civilian community. Bullseye. Bullseye. Mubalos ang Israel. Kay di man Amerika ay tigbalos, ang Israel may tigbalos. Kay partner man sila mga higala. Nibalos ang Israel asa igo dito sa mga eskwelahan. Di mo ubos 40 ka mga Iranian ang patay. Bullseye. Bullseye. Kinsa to, mga bata. Labot ba to sa gira? Wala. No? Matod pa sa Israel, dili ang katawhan sa Iran ang ilang kontra, kundili ang gobyerno sad. No, ang regime kuno mga higala sa Iran nga mo'y nagpalisod sa ilang mga katawhan. Pwede ba ninyo kontrahon sab ning among gobyerno diri nga mo'y nagpalisod sa amo? Be? One time. Oh? Basig kuan ba? Basig pwede ba nga kanina pong among gobyerno imoy unahon ninyo diri. Kaning amo ang ano po inyong kalabanon. So pangutana na to karon, dili man di ay mga higala ang nasod nga gipangbombahan mo'y kalaban, kundili kadtong military bases sa Amerika nga naa sa mong nasod. Ang question, duna ba tani ana mga higala nga mga military bases? Yes. Now if ever this one will escalate mga higala into some simbako world war, no? Dili ba mga higala posible tang maapil gumikan kay di man ginamalalis nga naaman tay mga EDCA sites mga military bases nga anaa may higala sa atong yuta sa Pilipinas. Bullseye. Bullseye. Wala ba sad na miligro ni ana? Kunay dapat ipaniguro sa atong nasod mga kaigsunan. Bullseye. Bullseye. Kaya kana bitong Bahrain, wala man na sila mismo may higala nakig-away dito sa Iran. No? Kana bitaw may galang UAE, Kuwait, wa man na sila nakig-away dito sa Iran. Ang US raman. Pero nganong sila nadamay karon gumikan kay ang mga military bases sa Amerika na ang mga higala sa niining mga lugara. Ang gituyo mga military bases. Ang problema, ang military bases mga higala duol sa community. Mao na nakapait niya. Bullseye. Bullseye. Alas 8:19 na may galantag na sa buntag sa atong pagbalik mga katropa. Ato sang isgutan kining impeachment. Bato kang BP Sara Duterte. Kay di gyud papugong sugdan na gyud kuno mga higala karong adlaw. Bullseye. Bullseye. Diya kini may higala sa level sa Kamara de Representantes. Oras ba doon na tayo 18 minutos na pasado, alas 8 buntag kadjot lang ay lamog hawa. Kay taman pa alas 9